Yes, maayong adlaw mga katawhan. It's Dave here and karon sada. Happy New Year kanyong tanan. Greetings tayo para sa tanan day. And since New Year naman, narapod tayo balik alindog program. Murag na siya alindog, no? Bitaw. So, ang New Year's resolution na to karon is mag-daily vlogs na ta. So, if nakabantay mo, mag-upload rin kong mga videos kay kanang kasagaran, kanang mga nahilakaw, pero karon ato suwayan ang daily vlogs mo na to suwayan karon. So na ako ipakita ninyo kanina nakitaan ko ni kang Jeremy Ethier. Not sure if the name is pronounced correctly. But French Canadian YouTuber siya, sikat kayo. Na siya ipakita nga protein coffee, which is nindot kayo para na ako paminahon kay kaya naglisod ko sa akong protein intake kaya nga naman sa ako ang protein nga intake kay dili kay ko ka inom or kaunog daghan protein kay kulang jud kayo, kwarta pa lang daan, di ba gasto man. So karon protein coffee ko, no. So ato ana siyang natkud ray kanang vanilla cream latte flavor. So ato siyang suwayan kani siya ato isagol sa protein protein na niya. So kani siya ato ni siyang isagol sa kape tanan to unsahon ba. So, sige, dada. Paningot ko kay nag-adto pa ko sa ako ang negosyo. So, narin may kanang negosyo dahil buhat ni dian. Kinagibuhat kanang kind of kisugdan, di ba? So, goal sa namo karong tuig guys, makatigom na mi. Kaya para sa mong kasal, para sa mong future. Sana all. So, nakuhaan may kanang tubig, 2 piso. So, ang among 2 piso ng tubig is kwarta na sa siya niya. Kuhaan pasan may ka na lain nga pwede ka kitahaan po. Yo, samtang nagtrabaho na po extra kita. Sige, so ato ang sugdan. So, 1 cup protein itong sa usa ka baso. Mong tuyang gingon dayon. Usa ni mo butangan og tubig init, butangan sa tanisiya o kuan tubig gamay niya dahil nato i-mix. So nanay tubig gamay. Oh! Bago! Okay. May gani, wala siya nasoder eh. Pakatay ko kung saan ito. Okay, balik ta. Sumoto yung gingon. Kato lang siya dayon, i-mix lang nimo. Ato anong ko anong kay para safe. Ano i-mix lang nimo. Mix. Hantod nga mo liquefy na siya. Kay lain man siya o kanang imong i-dissolve tubig init kay mura siya mulugdang. Suway kay ninyo gani di ba? Kasuway mulugdang siya kalit. So ato ay mix na nato dire. Mo dito siya kape og glass. Mo siya kape og lasa latte. Diba na ako yung latte. So mao po din yung rason dahil nga dili kay ko mag-vlog it on a daily basis kay singkanong kay ko. Muna kasagaran. Really, nigga? Saba sa gawas kay naas lagi kuan nga negosyo para po to kang papapod yang negosyo. Nga, indot. At least na namin daghan negosyo. Okay. So, okay na siguro siya. Kani siya nga pagka-liquefy. Kinaguro ni. So, dayon butangan ako ng kape. So, ang kape nga akong ibutang is Nescafe Gold. So, I think any kinds of coffee is okay. Sorry, English. Magka-English din yung kape. Dapat naghubog. Ano yung kanon? Ato ibutang dire. And then, tubig init. Tubig init. Hope it'll work. Okay. So, katunga sa lang, ni ato i-mix. Kung nagduda ko ito. Magkape ko magatas mi ko sa akong matangan og gatas. So, mo ni outcome. This is how it looks like. For the sake lang sure ta nga basig di niya ta kauyon sa lasa ba. So, tubig. Drink your water. Sige, wako kabaw mong good unsa ni siya nga lasa niya. Kay nakita naman ko ni siya good sa YouTube. Sa Instagram day, Jeremy.
So check him out, guys. O ganahan mo mga workout, effective workouts, try to check Jeremy Ethier. Half ba? Filipino-Canadian siya nga YouTuber, fitness YouTuber, expert. So ang iyang mga programs science-backed, science-supported. So I'm pretty sure maka-audion din mo niya kay supported by research mo to iyang mga fitness advice. Fitness advice. Okay, so nanatas opisina. Opisina. So ato na ni siyang tilawan. Amo to lami ba kanina siya bitaw? Seryoso. Tinud-anay lang na-excite ko kay og lami ni siya di solve na ako ang protein intake nga naman. Di kay ko ganahan mo inom og daghang protein shake. Kay malang di kay nako trip, so ganahan ko kanang mukaon gid og kanang real foods, but lisod man sad kay mas mahal siya. Mahal ang chicken breast, mahal ang mga karne ug upan pa dihang mga meat. So the best option para nako is inom ko protein shake kay para ma-hit nako ang ako ang target. So unsa pa itong ipaabot atong suwayan? First try, taste test. Good. Yeah, I like it. Wow. Wa ko na-expect ani. Ngani siya kalami. Shout out to Jeremy. Let me ito siya, guys. So I think mao na niya ako ang permi buhaton kada buntag. Diba? Na ko protein. I think for the past 2 weeks wala na ako nahit akong target protein intake. But yeah, this one very delicious. Indot ka siya. Di ko pula na ningyara. I would recommend you to try it. Paminaw na ko kanin siya kay para ni sa katong mga tao dyan nga ganahan dyan di hit lang protein intake. Hit lang target protein ko. Definitely the best. So yeah, that's it. Thank you so much for watching this video. I'd like you to give the thumbs up, comment, like, subscribe sa ato ang video karon og untag mao na ni first step sa ako ang goal nga makahimo og daily vlogs every day. Daily vlogs ni everyday pa jud. So makahimo og daily vlogs and hopefully maka-upload ko og duha to ka video sa usa ka semana. So I'll try my best. Ano English ay ko. So akong suwayan kutob sa ako makaya and tanaw na to. Sige, let's go. Bye everyone. Thank you and have a good day. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.